Paminaw ko may kinalali si Juan Robin Padilla, Kiko Pangilinan gahapon. Initay gyud, kay initay pag humag initay hapit mo subagay ha. Murag si Sharon kunita nga magtan-aw inay murag si Sharon may makapalamano ni paglamano mong duha niya ha. Kay kinini ang kuan. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Samtang sa laing bahin mga sukid tig paminaw, kadaghanan sa mga subuanon nga mga magbabalaod, padayong nagpakahilom, paghatag og rason sa ilang gihatag nga boto sa impeachment ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Sa kauluhan, ubos balay balauranan, nakapili na og 11-member prosecution panel alang sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Senate President Alan Peter Cayetano ni pasalig nga dili lang ngayon ang pag-convene og impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte kung matransmit na sa Senado ang Articles of Impeachment. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Senador Robin Padilla o Kiko Pangilinan nagkainitay sa ilang sesyon kagahapon. Nahiubos si Padilla nga nasingkahan kini ni Pangilinan hinungdan nga nagplano kini mopasaka og reklamo ngadto na sa Ethics Committee. Straight to the point. Ulaga nagpersonala naman ni mga sukit tig paminaw, no? Grabe ang binanggaay sa mahigala sa mga senador. Pakita mahigala sa ilang nagkadaiyang mga paglaban sa pikas o pikas mahigala nga pundok mga sukit tig paminaw. Nagkanta sa nagpagtagad lubutaga sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang atong pagpadayon mahigala sa paghisgot labot sa change of leadership dito sa Senado. O gingon man mga kagalaan kining ICC warrant batok mahigala ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Straight to the point. Kanta sa nagpagtagad mga kagalaan sa tuban-uban karon nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ni aning mga kahiubos mga kagalaan, si Robin Padilla nahiubos mahigala ni Kiko Pangilinan. Si Kiko Pangilinan mahigala ni kalit og kakusog ang tingog og nasingkahan si Robin Padilla. Si Robin Padilla nireklamo nga kapwa senador kuno niya nakahimo sa pag-ingon ana. Si Lacson sab nahiubos ni Loren Legarda kay wa gyud kuno mosulti nga mobali na di ay siya og suporta ngadto ni Cayetano. Straight to the point. Ato ning hatagag pagtagad mga kagalaan, no? Si Loren Legarda sa iyang kabahin sad mga kagalaan, talandugon kayo mga higala ang iya sang baruganan kay ang iyang anak Dios ubos balabaloranan gitikdulan og maayo sab. Straight to the Mao point. na nga dunay mga rason mahigala ato ning tiwas og hisgot rubutaga. Dinis to pagkanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini ugban pang mga iskutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Na atong balik-balikan mahigala atong mga isgutanan. Labot sa mga nahitabo mahigala sa atong nasod. Sa nahitabo mahigala sa Kongreso, particularly mga higala sa lower house of Congress, nga maong House of Representatives, o of course mahigala ang upper house of Congress, nga mao ang Senate. Nga nahitabo na itong adlaw Lunes mga kagalaan. Straight to the point. Bida og ang ubang mga nasod nga nagtan-aw na to day, makaingon sila na unsa man mga Pilipino in town. Dito sa Senado mahigala por bida. Nga naman kung atong obserbaran mga kagalaan sa pag-cover na to sa media mga higala inday kabantay kaday sa atong pag-cover ba sa mga panghitabo sa Kongreso. Dito sa Senate mahigala magbonitor ta mga kagalaan sa mga panghitabo. Doon na may mga change of leaderships mga higala sa milabay nga mga administrations. Apan natong Lunes nga change of leadership mahigala sa Senate mo'y pinaka-dramatic, pinaka-emosyonal. Grabiha mahigala, unang hitabo to. First time nga nitabo mahigala sa
hawanan sa Senado nga ingon ni adto mga kagalaan nga dunay ginukdanay, duna mga higalay, very emotional ang maong panghitabo mga sukintig paminaw. Straight to the point. Karon nga administrasyon mga higala ni Presidente BBM, duna na mga kapila naman nag-change of leaders dia sa Senate day. Di ba ang unang senador nga kung ano to si Subiri man, ang first Senate President? Pagkahuman ni Subiri, gipulihan sang Chis Escudero. Of course, dunay mga murag emosyonal mahigala ka nagpuligod og leader sa Senate. Pero pagpulin Chis Escudero, kuan lang, sports lang. Pero dili, priya kagubot mahigala, sus marusip. Nato na hitabo na tong Lunes mga kaigalaan. Makalingo-lingo kagyod. First time lagi, ngalabihan ka dramatic ang change of leadership mga higala sa Senate. Kana tradisyon na sa Senado ha. Sa una pa mga higala nga ikaw nga mudagan o ikaw nga gi-nominate mga higala pagka Senate President ang imong butaran ang imong ginominate nga kontra. Nagpabilin ka na nga tradisyon hantod karon. Nindot nga tan-aon pagpakita sa statesmanship pero likod ana natong milabayng Lunes. Likod ana dunay mga dagko di ay nga mga panghitabo. Ha? Ay pag-change of leaders mga higala diri sa Senate ato panahon nga si Subiri gipulihan ni Chis Escudero, of course doon na mga kaigalay 19 Congress pa to. Panahon na ning BBM. Kaya kining kami BBM may higala 19 Congress o 28 Congress man ang iya. So ang first half sa 19 Congress si Subiri mo Senate President. Mao ba to dayo? Ako masayop dayo. Nya pag change of leadership mahigala si Chis manipuli medyo emosyonal. In fact, si Subiri mahigala ni hatag makagalaan sa iyang speech, medyo emosyonal siya. Kay tungod to mga higala pod, pasabot ni Subiri nga naay pressure nga dili niya kaya mahigala ang maong pressure. Mao man to mga kagalaan tong constitutional change. Chatcha man tato primero indekin. Kabantay mo pagsugod pa lang sa Marcos administration nga dili sa lower house nilihok na si Romualdez. Muna nga mga congressmen doon ay gipanghatag may galang kwarta ng ulikta og pirma kay usbon ang konstitusyon. Mamatay primero. Straight to the point. Si Mig Subiri sa taas, wa makalihok. Wa makalihok sa tsatsa. So tungod ana, doon ay change of leadership dito sa Senate kay matod pa mahigalawa man mulihok si Subiri. Mamatay primero mahigalang plano ani. Dili pa man to plano mahigala nga manang gubot bita kayo tan-awan nimo in fairness sa mga milabay nga mga administrations ha. Karon nga administrasyon may kung nag observant mo diha. Grabing pati gubuta dekin. Lahi ba panahon nato panahon may gilang Pinoy ibutan ta na human man niya ang 6 years nga hapsay na ba. Si Duterte mahigala nahuman niya ang 6 years napagitoy COVID ha di tulalim tong iyang administration. Pero nahuman mahigala nga di ba na ka gubot bitaw within the government. Kay doon ay uban na plano nga ipa-impeach si Sara Duterte si Leni Robredo. Man masugot si Duterte, ayaw na kay masamok na. Respetaran na to, gipili na sa mga tao. Straight to the point. Ha? Ang mga tao may nagbutang, anak. Mga tao may nagpili, anak. Dili na basta-basta lang tangtango ni mo. Mga sovereign Filipino people may nagbutang, anak. Diya. So, hapsay ra. Karon mahigala kung naka-observe ka, grabe yun ang ano man, ang plano ba murag pagsugod pa lang gani, pero di na ganahang manaog sa gahom. Kay usbon mga higalang konstitusyon, mamatay pagsugod. Kaya real talk lang ha, mamay pagsugod na. Nga, gitangtang si Subiri isip Senate President, kaya wak kalihok dito sa Senate. Muna na ubos bitaw Subiri, ni speech bitaw si anak. Si Romualdez lihok na dito sa lower house, kasi Romualdez gusto, man sa yun mga higalang mausap na. Kabantay mo, nakinumdo mo, ang mga congressmen nga doon ay gipapirmahan, doon ay kwarta nga gipabaha aron nga mo pirma ang mga tao makagather sa pirma kay usbon ang konstitusyon. Nababagan man to. Wa man kalihok ang Senate. So change of leadership, pero kadto nga change of leadership dili kayo inana ka emosyonal. Of course doon ay mga emosyon gamay nga inana so na pulis si Chis Escudero, Subiri mo doon ay kay ubos. Inana lang. 19 Congress to. Pag 28 Congress,
si Chis Escudero mahigala maoy nahimong Senate President. Pag change of leadership from Chis Escudero to Tito Soto, gikuditan na Chis Escudero. Pag kuditan nilang Chis Escudero, mga sukid di paminaw, doon na kaya po'y medyo emosyonal. Ngano man tong hitabua mahigala, tungod to sa sige ng investigation sa Senate Blue Ribbon Committee, gipang mention ang nga ni Chis Escudero, nila mahigala ni Joel Villanueva o Jinggoy Estrada, na mention sa nga ni Romualdez, pero ang Senate, dito sa ubos balay-balawlanan, okay ra sa Romualdez. Pero dili sa Senate mahigala murag pakita sa sila makigala nga doon na sa prinsipyo dili sa gusto og leader nga na involved so napulihan si Chis Escudero. Puli ang leadership ni Tito Soto, puli ang leadership sa Blue Ribbon Committee. Silakso naman nagda sa Senate Blue Ribbon Committee. Kadto nga change of leadership medyo emosyonal gihapon pero dili mga higala pariha sa milabayng Lunes. Mas grabe gitong Lunes mga kaigalaan. Of course, kanumdo mo pag si Subiri, panahon ni Subiri sa Senate President, gipulihan sa Chis, si Subiri ni butar ni Chis. Si Chisa di butar ni Subiri. Inana lang. Nga naman tradisyon na sa Senate. Adi ka mo butar sa mong kaugalingon, di ba? Tradisyon na sa Senate. Dugay na kana nga tradisyon ug wa na mawagtang na nga tradisyon. Hina mayo po din noon, ngay padayon na maon tradisyon karon. So, ningon si Chis Escudero, I vote for Subiri. Ingon po Subiri, I vote for Chis. Pag change of leadership, kabantay mo ni Chis Escudero ni Tito Soto, sports lang. Ingon Chis Escudero, I will vote for Tito Soto. Ingon po si Tito Soto, I vote for Chis. Pero, doon na gyapon pagka-emosyonal, pero dili gyapon kaayo. Niyadto milabayng Lunes pagkagrabiha sa mga kagalaan. Straight to the point. May grabe-grabe. Of course, na-preserve mahigala ang tradisyon. Ningon si Cayetano nga mabutar siya mahigalang Tito Soto. Si Tito Soto sa dibutar ni Cayetano, inana. Sawa pa makita, likod sa kamera nga dunay ginukdanay day mga sukid ti paminaw. Straight to the point. Ginukdanay day grabing gubuta eh. First time nga nahitabo. First time nga nahitabo sa Philippine Senate mahigala nga usa ka senador gigukod mga kagalaan, giharas diha sa ang kaugalingong balay. Straight to the point. Nya unsa may basis? Ha? Unsa may basis? Warrant of arrest manghigala nga gikan sa foreign country. Asa man tong bidano kay basic pa ning constitution mga sugid ti paminaw di man ta kinahanglan nga kuan oy sa mga pulsay kay bawo man ana. Basic under the constitution mga sugid ti paminaw. Constitutional rights na under Article 3 Section 2. Kanang warrant of arrest mga sugid ti paminaw limang kag warrant of arrest gipagawa sa laing country. I-implement diri sa Pilipinas. Unya, ang nagdapag yun sa warrant of arrest ang usa ka private person nga si Trillanes. Kaya ito lang ang giagi katawa ba? Kay siya may nagda. Wa na gyud na mo agi og korte mahigala sa Pilipinas. Wa pa mo agi sa authority. Dito agi sa civilian. Kaya na ito ba, punto por punto lang ba? Punto por punto lang. Mahimo ba ganun? Sa may personality ni Trillanes, nga sa may nikuha warrant of arrest dito sa ICC. Nga mo na nahitabo, mo na nakahatag og kagubot dito sa Senado, kay pag tunga ni Bato mga kagalaan, gigukod siya dito. Dili mo, tanaw ko mo, file except dito ang giagian na Bato na eh. Wa siya mo agi sa entrance gate mahigala, entrance door, diha sa Senado mga sukid tig paminaw. Liman ka nang hitabua mga kahigalaan. Unya unsa may basis kay imong dakpo ng tao? Kanang warrant of arrest gikan sa ICC nga wa mo agi sa tong korte, that is equivalent of no warrant. So imong dakpo ang usa ka senador sa pinaagig warrantless arrest? Straight to the point. Unya kana mahigala dunay mandato na sa mga tao. Dunay mandato 24 ka mga senador. Appeals bato ana ika-24 maaron nga makumpleto ng 24 mahigala dili sa ika-24 nga sa number. But appeal siya nga nagcompose anang 24. Ug imong kuhaon na imong gideprive ang katawhang Pilipinon og senador. Kani punto por punto lang ha. Punto por punto lang.
imong gukuron ang usa ka senador diha sa Legislative Department, ang mo dakop mahigala taga Executive Department, musod dito sa Legislative Department, nga separate branches of government man na. O atong punto por punto lang sa balaod. Basta-basta bago na mga sukit ng paminaw. Nya kining NBI, with due respect sa taga NBI, kay bawo ta may gala mga abogado sa nang naa diha, with due respect nila. Kay bawo ko kay bawo na sila sad, pero kanang nasuguan na sa taon pud ba. Nasuguan pud mga kaigalaan. Tiya mo na, unang higayon sa among ako pag-observe mahigala ining change of leadership sa Senate, unang higayon to. Nga labihan ka emosyonal, dagan-dagan si Bato mahigala, ginukdanay, kay aron makaabot lang si Bato, dito mahigala sa session hall. Pilting, kato mga higala, muna ko giyon, real talk ba lang, pikas o pikas nga camp, pulos to ng andam day. Di na natamingon niya na mga sulagma. Pulos to ng andam. Mo katos Bato bitaw, tanaw na Bato may anticipated to ari ko agi sa kiniyang fire exit. Ha? Ari ko agi sa fire exit. Kanas Bato may di mo ma-underestimate ang info nga makuha na PNP chief guna. So doon na mga info sad. Ana mga higalay mo dakop nimo mutunga ka. O nitunga sa Bato mahigala diri sa agi sa fire exit. But ni anang sa pikas nga habig pod, ang ila pong grupo ni Tito Soto, dili na nakablayan sad. Nagod sa lakson niya, PNP chief sad na. Nakapaligid na mato pa na kinaan na naman NBI, daghan niya sa diha mahigala sa Senate. So, ready na sila nga mutong nga rondakop ni. In fact, mo to giingon lagi Amy Marcos, dito pa mga higala na ngaon sa opisina ni Tito Soto. Ang mga taga-NBI. Manapaginugdanay, wa na kaguko din kay patibusuga. Kaya ito lang igi kato katawa, bapat unang obserbasyon, ikaw day, dugay-dugay naman kasi yung slum day. Change of leadership sa Senate. Of course, doon na maganda yung mga emosyon gamay, na. Parehagod sa lower house, God. Pagpuli mahigala ni Bujidi, gipulihan si Martin Romualdez. Although, kauban na sila, ha? Kauban na sa malagmit gani ko pero dunay change of leadership pa murag makagukol ba gamay. Si Martin mahigala medyo na ubos sa gigod. Ha? Mawa na niyang pangandoy nga siya may sunod nga presidente sa Pilipinas, ha? Pero dunay emosyon gyapon. Ang diri sa Senate sa dugay na tong observe na change of leadership, unang higayon to. Pilting grabiha mahigala. Of course, dagan gyud si Bato kutob sa iyang mahimo nga makaabot siya dito murag yung grace nga kuno eh. Murag dakop-dakop tubig-tubig ba kasamang cake? Ning kamot gyud sa Batog dagan nga makaabot siya sa session hall aron nga makakuha sila numero nga 13 votes. Because sa ako nagingon, ang number 13 is very material, very important dito sa Senate. Kay mauna sa mahigala simple majority nga maka-change of leadership ka. At yan mo na, atong i-evaluate do, pila ko kabuok ra. 13 ang gikinahanglan. Kay ugwa si Bato, dili kakuha og 13. 12 na sila kutob. Dili maka-change of leadership. Kaya pag change of leadership, mahigala, simple majority, 12 plus 1, 13. Kaya mo igiingon sa Constitution, mga kaigalaan, nga kinalan majority under sa Article 6, diya sa 1987 Constitution. Munang, very important nga makakuha sa numero nga 13. Igo gyud mahigalan dinaganay gahangos-hangos Bato abot session hall. Pag abot sa session hall, manifest dahil kita no naa namin number. So kadto planado to silang kabahin. Although kay ingon gus kay tano mahigala nga kwan. Nano to mga plano. Din ta maingon nga mga surprises unsa. Sila po Tito Soto to, may plano to nga tangan gyud harangon gyud. In fact gipakaon biton taga NBI, ang nabulaga ng Soto nga nakaabot gyud dito sa session halls ba to. Nakaabot gyud nga. Pabita to pag voting na mahigalag. Nadangan bitag buto Soto murag disturb siya kay may ang utok na disturbo siguro nga nung basin nga saba pa sa text nga nung nakalusot man ni dire. Emosyonal kayo. Mo na nga si gahapon ganib.
Nagkalantugi may gala Ruben Padilla o si Kiko Pangilinan, labihan ka emosyonal. Yas lakson sad, ubos pong Lorin Ligarda kay wa ko no magsaba-saba. Ngayon, kalit lang ko no og ka Aris Picas. O ikaw po'y Lorin, nga imong anak, ikulata na sa mayo dito sa lawyer house. Medyo di po kakapiyong. So mo na yung mga panghitabo ato tiwasog isgot niya to taod mahigala standby la una ato sa padangat ang atong RMN 558 Manila nga mosunod ang karon dayon. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Labihan ka mga stressful sa mga balita mga higala nga atong gipangsundan rong buntaga. No? Ang kuanday ang House of Representatives inday kinwa pa makasubmit sa articles of impeachment dito sa Senate, no? Ang ila may gala dali matatog submit mga kagalaan atong Lunes. Doon na may change of leadership sa Senado, wa pa nila masubmit hantod ron. Nangita pa siguro sa glaing timing ron mahigala kung sa kay kalaki ani. Ato ning sundan mga sukit tig paminaw rong tataod. Kay permiro dato masubmit mahigala gahapon, convene ang impeachment court karon mamatong original plan. Pero na bulilyaso man mahigala dito sa Senate. Pero mo lagi ni kining mga panghitabo ron mahigala medyo ang ubang nasod nagtan-aw nato murag makaluluoy kay Pilipinas day naunsa naman tao ni. Di ang ubang mga nasod mahigala nag strategize sila unsaon pagsulbad sa crisis. Labi pa sa volatile nga hisgutanan sa Kapsay Kalinaw dito sa Middle East, pero ang Pilipinas napo iyang kaugalingon nga salida mga higala. At lang agi katawa mga sukit dig paminaw. So kini ato ning sundan ato ning hatagag pagtagad mahigala o gani karon si Senator Bato de la Rosa na amanon sa Senado. So under siya sa protective custody sa Senado. Ang pangutanan dako na ron, dili ba ni pwedeng lusubo nila day or pwede? O maingon nga bastos sa kaayo og mulusob. Nya mi ngano dig bastos? Kini mahigala tagad nig pagtagad ha. Kay tuas Bato ron mahigala sa Senate under protective custody sa Senado. Pero kinsa may magkapugong mga kagalaan og unsa ilang mga naunaan. Wa na mo sunod sa balawod kay wa bitaw. Wa na gi mura na tanang kalakiha may gala og kwan. Medyo dunay kakulian na mga sukit dig paminaw. Atong isgutan ni ron to taod mga kagalaan. Kini nga mga punto, mga sukit dig paminaw nga usa ka senador sa Pilipinas mga kagalaan gigukod mahigala without any basis. Nganong may basis? Kay kana kung warrant nga gi-issue sa International Criminal Court ICC mahigala nga wa pa ma-recognize atong korte diri why equivalent nagwa. Unya imong gukuron ang usa ka senador tungod ana. Medyo ngilad kaayo mahigalang paminawon og tan-awon. Ato ning isgutag tiwas mga sukit di paminaw. Follow lang ang tag rules. Follow lang. No? Ato ning tagag pagtagad plus dili pa mga kagilan na Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Unya kini karong kuana labi na mga kagalaan kini mga congressmen ron malagmit bitaw pod nga mangisog sila maayo mahigala sa impeachment ni Sara gawa sa mga alegasyon nga nakapaldo tong uban or unsa pa tong uban. Kay kung ang concentration sa investigation tuan ni Sara medyo malimtan mahigala ang flood control. Kabantay mo naminga mang flood control. Pagpuli mahigalang lakson adtong Blue Ribbon Committee gisugda ni Senator Rodante Marcolita, wa na. Nag-anaman naman nagkahinay ang flood control scandal investigation. Mao ni ang kuyaw karon mahigala. Nainomdom na hinuon ko sa kung kiranti mo hinuon ning track nga nako ano mo na hinuon ito ni hamduman ning atong issue. Kini man gud mga kaigsunan, daghang mga butang mga dagkong butang ano nga crucial kayo ang change of leadership diha mga higala sa Senado. Kay kadaan no, Lacson may galagi pulihan na isip pro tempore leader. So si Tito Soto gipulihan pagka sa
isip Senate President, si Cayetano na mo Senate President. Ang pro tempore leader mahigala nga si Lacson, gipulihan po mahigalang Loren Legarda. Karon, ang kanang komite mahigala sa Senate Blue Ribbon, ug ibalik na mahigalang Marcolita, or kinsay panadon na nga doon na prinsipyo. Kay kini mong mahigalang Senate Blue Ribbon Committee mo ni mag-imbestigar sa mga anomalya. Kung mag-imbestigar kag mga anomalya, gihinalan nga isog-isog sa gikan dinha, unya prinsipyado po ka. Kaya lisod man kayo mahigalang mag-imbestigar niya, nalikoy ang imong prinsipyo, lisod na sana. Straight to the point. So actually, katong kang Rodante Marcolita nga pagda sa Senate Blue Ribbon Committee, okay ka itong pagkadalaha. Pero nag-change of leadership man mga higala naging Senado, so napulihan siya, isip chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. Si Lacson may nipuli. Actually, pag sugod mahigala, okay naman putos Lacson. In fact, siya, magani mo yung nag-expose sa today nga, kinasas Bersamin, Amina Pangandaman, siya may nag-expose na, katong mga, kuan, nga naa mahigala within Malacanang, walang kuno'y labot ang presidente, but gilibutan na diha og mga buaya nang naa, ha? Straight to the point. Wala man akong giingon, og ayaw laglabutan ang presidente, kaya wala makailabot, pero kung di man ipatawag, sila si Pangandaman, sila si Bersamin, sila si Jojo Cadiz, kano man mapatawag. Ha? Naan na sa doorstep sa Malacanang ang korupsyon. Wa na oy. Nagpalayo mahigalan ni Likoy ang investigation mahigalang Ping Lacson. Straight to the point. Labi na pagawas mahigala adtong Sergeant Gutisa. Unya ang gawas ni 18 ka Marines. Awa na oy. Tiya mo na. Kanang 18 Marines, sa ilang pag-ingon na deliver may kwarta, consistent na sa kang kuana, sa kang saldi ko. Consistent. Nga muna yung nahitabo. Na-deliver kwarta. Unya, sa ilang pag-deliver o kwarta, naamang higalay mga pictures. Muna importante, hasta ganitong sa helicopter day, hasta ganitong sa sakyanan, hasta mga higala tong kang kimbo nga balay. So, sa ito pa sa imong pagsulti nga na-deliver ko kwarta riha, back up with evidence, substantiated with pictures, nga naagyo nag-deliver mahigala, mali-malitang kwarta. Pero sa may nitabo, wa gyud ipatawag ni Lacson. Straight to the point. Muna diha ka nakaingon, mula mang nilikoy is Lacson sa iyang pagka-Senate Blue Ribbon Committee Chairman, maay pamantan ipagsugod. Actually, okay naman ang Lacson pagsugod. Karon nga, administrasyon day, no? Karon pa rin si Lacson nga, murag na, unsa gyud siya. Kaya sa una, at least ba, ang iyang prinsipyo ba? Magkalahi lagi usahay og opinion, pero kay ba nga, at least based on principles. Pero karon magkatingala kagyod. Kwarta, gipicturan ang kwarta, pwede naghana. Naman NBI, maka-check man sila. Og EI ba na o di ba? Fabricated ba naman pictures o di ba? Magamit man ang resources sa gobyerno, kana mga pictures sa 18 Marines, i-check na o basig himo lang nila. Daghang kay malita. I-check ninyo ang CCTV sa mga hotels, dito na nila gidala. Ma-counter-check ba na? Pero wa gid buhat ang Lacson. Pero sa Madriaga day, wa gi picture. Pag yung Madriaga naghatod ko kwarta mo ni mo na, wa picture. Pero mo gi pagkadako nila. Mana makaingon ka ba porbida, no? Naunsa man ang kalakiha in taon. Nya karon kay si Lacson mga higala na may change of leadership dito sa Senate o sa may mahitabuan eh. Malagmit mga kagalaan mabalik ni Marcolita ng Senate Blue Ribbon Committee, bida. Diha ng laay ron. Mao gini ilang proteksyonan nga kinahanglan di makuha ang leadership sa Senate. Naabong mga higala ni Senador Bato de la Rosa. Muna kanas Bato mga kagalaan og kadtong di gusto nga maimbestigar ng flood control. Ha? Labi na katong na-involve sa flood control, suko ka ng Bato ron. Kay kining kang Bato mahigala nga gihimo nga doon na change of leadership diha mahigala sa Senate. Pagsugod na ng Senate Blue Ribbon Committee,
Bisa pag maingon nga, sige, mag-impeachment ta. Ilatang-latang talang impeachment para atong bahin-bahin ang oras. O karong adlaw impeachment. Ugma po, Blue Ribbon. Mo na hindi kahadlukan, mahigala. Para ka na mga congressmen, kasi may nagsulti, si Tubi Tiangco, may nagsulti. Dili nagikan ako ha. Si Tubi Tiangco. Ay, aron niya, klaro-klaro ba, suko muna ako nga. Kinilabang flood control, mahigala, daghay mga suko, ha? Kisa man naging Tubi Tiangco nga, kini mga congressmen, maningkamot ning uban og ilag yung ipindown Sara para malingaw mga tao ba nga si Sara lagi tutukan. Dili na malimta ng ilang flood control. Kasi pagkakaroon man lang gud mahigala, kabantay ka, pabor-pabor man lang ni. Bisan pag naka-anomalya, basta di lang ikaw mo imbestigaron, okay ra. Ay, kinsa may ilang giakusan. Akusal silang Sara Duterte, kinsa man ng mga nangakusar. Kini mga congressmen, mga higala, nga na-involve mga kaigalaan sa flood control projects. Nga nung nahilo man ang flood control project ron. Ha? Nagmabalik si Marcolita diha. Og moingon si Marcolita, okay, katong 18 malin si patawag to balik. Muna mga kagalaan nga, katong na-involve sa flood control project, suko ko itong bato. Ha? Katong mga DDS, da malipay itong bato. Nahimo mga heroes bato anang kalakiha. Pero katong mga higalang mga kontra sa mga Duterte, labi na kato na involved ato mga flood control project, kay mo tingkay naman nagbalik ron. O gibalik na Marcolita, mahigala delikado mo tingkay nagbalik. Kaya nahilom naman, wa naman sa lakson, di naman tiwason lakson. In fact, partial report naman iya day. Yan ang mapapirmahon ng mga senators pirma na mo. Ingon senator di may pirma, partial pa man na, o man tiwasa. Di naman matiwas sa lakson, kaya di naman niya ipatawag ang uban. Nang karon, o si Marcolita may mudaan na, niya mo yung si Marcolita, okay. Atong ipatawag tong 18 Marines. Unya kato saldi ko, okay na ta. I-zoom lang. Okay na ta nga kanang ipatistify yon saldi ko nga zoom. Dakong problema gyud mga kagalaan. Muna, kini karon tinuoray lang, tensyonado pa kay ang Senate ha. Di pa ni kuan. Tensyonado pa ni mangita pa sa pamaagi unsaon nila na nga makuha nagbalik ang leadership. Kana sa bato ilagi ng kwan, nas bato ron sa Senate under protective custody, pero kabantay mo, daghan kay mga pulis, daghan kay mga nag-atang sa gawas. Kay once mga higala nga ilan ning makuha sa bato, lusubo na diha, ibutan talang mga sukitig paminaw, call it bastos. Kaya bastos kayo. Wa na sa balaod, wa na bitaw. Katulad gihimo na ikang Duterte. Nabarito sa balaod. Under Constitution may gala kanang warrant of arrest na gikan sa ICC, automatic din ang ma-implement sa atong jurisdiction. Pero ilang gibuhat. So kining kang bato, pwede man lang buhaton ni mo ni kuyaw. Kay once mahigala ilan ang mabuhat ni bato, hadlok na ba mga senador? Delikado na mo kurog ng ubanday. Kuyaw gid ay. Di kita mo supak-supak kay to na. Ha? Karon mahigala tensyonado pa ang Senado ron. Maningkamot, mangita gina pamaagi. Kadto mga na-involve sa flood control, mangita gina pamaagi, may galong saon tama na. Nga mailog na balik ang leadership. Ibutang tagwa sa bato diha mga kagalan. Ilan ning masignit si bato. Nya ilaging ipada sa dahig. Sudusi na lang ka mga senador ang nahabilin. Mubila na sila usa mga kagalaan, kaya di man po pwede lagig. Ang leadership, kinalang kag 13 yun. Ang pikas, makabila laing senador. Pit-on ba ka nila ng mga vilyas, may gala ka ng mga negosyo sa mga vilyas? Ha? So, delikado pa kayo ng kahimtanga di actually. Delikado pa na. Muna, ang katawang Pilipinhon, tutok yun. Tutok ang mga tao. Ang nakabintaha ron kay nana mga social media, makareact na ang mga tao, mga kagalaan. Straight to the point. Makahatag na sa reaction dayon, unsa na yung mga hitabua, mga sukit ng paminaw. Muna, kanas ba to? Naghimo na mahigalang, nahimo ng instrumento da unya. O mabalik na Marcolita niya, balik ng investigation sa flood control. Si Bato may nakaamong anang tananday. Ha? Ato kung analisaron, pag maayo may gala, tanawa. Sus, gigukod yun lang maayo. Dili man tamo kan,
Di ita mo ingon ana nga nabulaga wa makabantay sila. Pwede nga wa kabantay mga kagalaan. Nabulaga sila nganong nakasud gyud si bato sa session hall. Pero ingon ta nga naay warrant. Mabitag ingon ni Soto day nga naman kuno nagko-coordinate man nga naay warrant. Naan taga NBI atangan gito. Ang importante to dili gyud mag-abot session hall. Kay kadto pag-abot niya sa session hall mao naman tay pag-manifest ni Peter, abot si bato. Manifest me nga naa mi number, 13 na mo number. Oh. So change na ang leadership diha sa Senado kay ni motion naman dayon si Joel Villanueva mahigala nga ibakit. Ha? Ibakit ang tanang positions diha makigalaan sa Senate. Straight to the point. Pero grabe na agian bato mga kaigalaan. Nganong perti man dagan ni bato aron makaabot sa dito murabag maningkamot bigay mo abot lang ka dito sa session hall aron nga maka kuha og number ang mga senador ma-change ang leadership sa Senado. O ma-change ang leadership dako nag-effect ngadto sa impeachment og ngari mga kaigalaan sa investigation sa Senate Blue Ribbon Committee. Straight to the point. Pero natuo ta mga kaigalaan kuan na ng taga-pikas ng kampo, di na basta-basta, oy. Nag-umidosa na sila karon, ha? Kung saon ta man ng kalakiharon. Isig planuhay, gina. Ha? So, mo na mahigala mga sitwasyon na atong ipadayon paghisgot rong atong taon, mga kaigalaan. Ay, gahapon gani, nagka-enkwentro si Pangilinan o si Ruben Padilla. Daghan kay mga panghitabo, na unsa naman taon ng kalakiha. Mura gyud taon, magtanaw nga itong mga Filipinos nga to sa gawas sa nasod, o itong mga tagagawas tanaw na unsa ng Philippine Senate. Na unsa naman ning Pilipinas. Ngano ba ng kagubuta ba in taon? Grabihan na lang yun. Murag wa tagapahuay. May kada tuig doon ay problema. Kanya ang problema ka namang nag-ilog bitos gahom day. Wa ba niya nga natay problema atong tubangon sa ning problema sa Pilipinas. Kanang wa ba tay away usa nila ba? Pero karon grabiha eh. Atong tiwason mahigalag hisgot tuman lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Publico. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Na point. atong balikan mahigal na itong mga isgutanan Romutaga. So kining kang Senator Bato de la Rosa nga siya mga higala mo nakatrigger aning tanan nga dunay change of leadership mga higala diha sa Senate. Napulihan yun may higalas Tito Soto ni Alan Peter Cayetano. Medyo dako ni mahigala nga murag na isahan ang pikas kampo ani. Ang delikado ni mangita ni pamagi magkabawas day. Unya ang pagbawas ini mahigala tan-awon to og unsa ilang kalaki mga kaigalaan kay may kag binastusay. Kana landaan pag-implement nimo og warrant mahigala gikan sa gawa sa nasod. Gikan sa ICC implement nimo wa gani mo agi sa atong korte. Klaro anang binastos. Straight to the point. Mismo gani mga higalag. Kaso gani bisag gani mga kaigalag divorce nga tuwa sa laing nasod. Nakakuha kag divorce decree ha. Tuwa sa gawas nasod divorce ka sa imong partner dito. Pag-abot sa Pilipinas dili pagka-consider nga di ka basta-basta makaminyo sa og lain. Kay kinahanglan nga kana nga decision imo nang iadto sa korte. Kay imo nang iparecognize sa korte. Doon ay gitawag og recognition of foreign judgment. Dili na basta-basta uy nga gikan dito sa gawas nasod pag-abot diri implement. Pastilan, no? So muna nga doon ay warrant of arrest. Nag-issue mga higala dito sa ICC dili na automatic nga ma-implement diri mga kagalaan sa Pilipinas. Straight to the point. Kay dunay klarong requisites ana under Article 3 Section 2 sa atong 1987 Constitution. Mao na nga nya nagdapag sa warrant magalas trillianis god. Ato lang agi katawa mga kagalaan ha. So kung tanawon nimo mga sukit dig paminaw, kini ba punto por punto ba lang? Base mga kagalaan sa balaod o. Mano iyang pakita. Nga i-confirm sa niya mahigala sa ICC nga doon nag-warrant. So katong kang bato mga kagalaan nga wa mo tunga siya. Kay doon ay warrant gikan sa ICC. O dakupon yun sa mahigala ipadagi sa dito. Nato'y basis. Pero ang
DOJ, ang NBI, ug uban pa mingon, wala may warrant. So katong pagka-Domingo mga kagalaan, planado na to, dili to ingon niya kung ano eh. Domingo, di ba kamantay ka na, Domingo, igawas ang balita nga, isubpina si Bato mga kagalaan sa CIDG. Straight to the point. So kung isubpina mga higala sa CIDG, mahalugwa ka og ahat. Otherwise, pangitaon ka. Iniglugwa ni Bato, ini ato sa CIDG, dakop na, wala, di aman kay waran sa ICC. Ha? Lupad na dayon. So ang ilang teknik ato nga mo, lugwa sa Bato. Si Bato sa mga higala ni lugwa, dito sinip. Oh. Kato mga kahigalan, di lang gawas anang ICC warrant nga mapadaan las Bato dito. Paghatag sa strong signal nila, nga ay gamog supak-supak sa administrasyon. Kaya na lang himuon ang ilang gustong himuon. Straight to the point. Kato na yung uban, may galang mga gawas na, di ba to? Ari dili sa Senado, senador go ka. Ha? Tunga dili sa Senado, trabaho na, wa man ka mo trabaho sa mong trabaho. O, ang tuyo ato mahigala mo, gawas ba to? Para dakop. Kay kinigon maong warrant makigalan, nagtupag kong last year na day, ang warrant day. Kamantay ka day, Ken? Asa man tong pag-confirm sa ICC kasamang names. Naman to no, may confirm ang ICC ani. Kanus ama na, last year pa. November pa. So gitago-tago lang na. Ya, gina na, gawas ba to? Gawas niya kay aron mo trabaho na ka. Mabitay ng bato bitaw. Ngano mangutana mo nga na ako sa Senate. Suwa ko diri magsige mo pangitang asa ko. Pronto yo ato mahigala nga patungahon sa pa dakop. Unsa may gibuhat ang si ADJ mahigala nga okay atong supinahan. Initunga ato supina pusas na ditso. Adto na mahigala sa kwan mo nang giun nga dakop sa dahig ka na magpaliwanag. Nay nakapindot ni Bato ana. Isip PNP chief mga kagalando na pag kay mga imo ng under na mga pulis kan adto day. So doon na pa na mga taos Bato sa diha. Dili mo underestimate ang intel. Ag inan sa naay warrant. Pero bisa pag naay warrant si Bato, kadto mahigala wala may warrant, sige pamakak way warrant. Isubpina sa CIDG. Di ba kanung dumawa pa ganis Bato? Iyon 10,000 pulis giandam na. Pero pag yun nabay warrant, mingon si kung wala may warrant. So kanto, kung gito, mula ba ito ka ng para pa i-downplay ba mahigala nga okay na gawas na mato, wala lagi warrant. Pero ready na ang pagdakop mo dito sa kinini ang Senate, ready na mga taga-NBI, mga kagalaan, kining taga-NBI nga nasuguan rasan sila. So in civilian clothes mga kagalaan, nga dito sa Senado, ang tuyo mahigalan dakpon si Bato. Di kita pasudlon dito sa session hall. Kay wato kasod sa session hall, why change of leadership? Labig na dakpan to sa ubos day. Awa na, aminghoy pod sila ni Alan Peter Cayetano ato. Di ta kaabot to 13, dili sa ka-manifest nga kinini ang naanamin number. O kato, ready to sila. So kato sila si Alan Peter Cayetano nga nakahibaw nga mutungas Bato. Siyempre di man na mahimo day og di ka mo coordinate sa mga kauban, mutunga ko karon taon mo apil ko sa kwan. Gahinam-hinam ang dughan na to nga makaabot sa Senate Session Hall. Kadto pod mahigala sa si Tito Soto. Wana. Gahinam-hinam po to mahigala dakpan ron. Ikabot to sa uso dakpan ron. Tapos dili man agi mahigala fight exit, dinaganay man sukit paminaw tama sa ginhawa. Ha? Nakaabot yun session hall. Pero confirm ha, nga doon na gini warrant mga kagalaan ang ICC nga gi-issue. Ato paminaw ng taga, unsa man kayo mag-commercial sa tadi, sa? Ato paminaw ng taga ICC, be. Unsa gisulti mahigala kani. Nai-audio ni dong? Sige. Chamber 1 of the International Criminal Court and sealed an arrest warrant for Ronald Marapon de la Rosa. The arrest warrant was originally issued as secret on the 6th of November 2025. Mr. De La Rosa is alleged to have committed the crime against humanity of murder at least between the 3rd of July 2016 and the end of April 2018,
during which no less than 32 persons were killed in the Republic of the Philippines. The judges assessed the material submitted by the prosecution and found reasonable grounds to believe that Mr. De La Rosa is allegedly criminally responsible as an indirect co-perpetrator for the crime against humanity of murder. Mr. De La Rosa is alleged to have been involved in a common plan that lasted from approximately the 1st of November 2011 until the 16th of March 2019 to kill alleged criminals in the Philippines, including those perceived or alleged to be associated with drug use, sale, or production. During that period, Mr. De La Rosa was a police officer and he held various positions in the Philippine National Police, in the Davao region, and in the PNP Intelligence Group and Directorate for Human Resource and Doctrine Development, the position of Chief of the Philippine National Police, and the position of Director General of the Bureau of Corrections. It is now for the national authorities to arrest and surrender the suspect to the ICC. The judges of Okay. Sige, mo na sa post dong. So mo ang basis nila. Na, confirm. So sige ingon mahigalang why warrant para lang to mga kaigalang tungas ba to day. Okay ra tunga lang wala lagi warrant. Pero why warrant giandam ng 10,000 kuno ka mga pulis. Dili mo gawa si bato anak mga higala. Masubpina na ang CIDJ ang ilang pagsupina kanang Domingo. Ha? Supina mga sukitig paminaw. Una-unang bato mahigalag. Kaya ang gobyerno may mangita mga kagalaan. Tinudon yung kay pangita with the intelligence fund sa gobyerno mga higalam. Bisag asa ka musuksok mga sukitig paminaw. Mahimo ka magkatago. Pero kadugayan na indaykin naagi magkatugan anak kadugayan. Labi nagmo-offer na mahigalag mao ni million sa i-offer aron niya kasi magkatudlo asas bato. Oh. So muna mga higala nga kuan jud. Kinini ang ila jud mga higala nga patungahon o madakpan. So pagtunga mahigala ipada dito. Kuan di ba? Kanang ug moingon ka mahigala ko no, tungap dakpon ipadas dahig. Ini padas dahig maghatag ni og kuyaw ngadto sa ubang mga senador. Oh. Unya matod pang Trillanes mahigala na asay info sad nga si Senator Bungo mo sunod pod nga lutsan og warrant of arrest gikan sa ICC. May pas Trillanes to kay suito kay tanan. So alang mahigala sa mga nasukon Duterte kay Trillanes simuan ninyong hero sad. Kanto mahigala mga pro Duterte hero nila sa bato atong panahon na. Pero sa kato po nasukon Duterte, si Trillanes mahimo pong mahiro na ninyo. Kay kritigon niya mahigalang paningkamot gisad, oh. Oh, sa gay nagpakita anang warrant of arrest batok ni Bato de la Rosa. So confirm. Karon pa lang na confirm nga nay warrant. Pero kini nga warrant wala ni mahigalang ma-recognize sa atong Philippine court. O mo ni na hinungdan nga ilang dakupon sa bato. Niadto mahigalang milabay nga Lunes. Perting dagan mahigalan bato. Gukod mga kaigalan makaabot dito sa session hall. Kay dunay dako mga higalang katuyuan nga makaabot gyud siya dito sa session hall. Na mo na change of leadership. Kay wa pa makaabot sa bato mahigalan di naman tumingon nga ay sa kay mubutal sa ko dito. Pagtuas ako sa session hall wa na hindi ko man to dako pa to sa gawas. Wa na ditson to sa plano. Ato na lagi katawa mga sukitig paminaw. Nga si Bato asa man to dong perting daganang Bato may gala kadto pagdagan ni Bato aron to makaabot gyud sa session hall kani oh. Gat naka dagma ko sa Bato mahigala oh. Allah gukod. Oh. Perting pagka kuan na. Dili man ni agis file exit ni. Lahi man ni nga agyanan dili man ni ang kuan.
Intran sa Senate. O, no. Kanina bitaw, o. Kadagma sa bato, mga kaigalano. O, dagan. Dagan. Kusog-kusog pa man yung dagan sa bato, mga higala, bisan o nga senior citizen, ha? Anto na, no? Nakaabot yun mga kagalaan dito sa, sa session hall. Nya dito na sa session hall, mga higala, mao na to nga dunay pag-declare nga all positions sa vacant, mao na mga kagalaan. Tara, sutugod mga kagalaan, murag wa gud sa, tanawal ko to pag-declare sa vacant, pag-ingon niya, gitawag, roll call, mga higala, mga ngan, sutuwa ko katubag dayon, murag disturb yung unahuna. Disturb yung unahuna. Kaya balikan ko dong katong kan Joel Villanueva dong. Yang ipantawag sa tanan. Observare so to ha, murag dugay sa katubag. Murag hunahuna niya. Mr. President, Tayo gamay lang. Tara, observare so to ha, pag panawag sa mga ngan nakatubag ba dayon? Wa katubag dayon murag nabato sa murag nabak kasi gi-text ito nganon kalusot man ginitawhan na. May nangasaba pa nito sa NBI mga maing kaon-kaon ninyo nya wa mo kabantay. Sige, ato balikan dong. Sige dong. Asahan gamay lang kayo. Ato obserbaran so to ha kapag tawag sa mga ngan ba mo. Kuan maka? Yes baka or no nga i-vacant panghigala ang tanan positions. Ha? Wa katubag so to murag disturb yung hunahuna murag nangasaba pa tanan sa take siguro nga ngano man nga sakto mo kaon sa kong opisina wa mo kadakop. Ato pa dayon totoo duman lamang sa pipila ka pahinomdom. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay. Now, ato balikan. With the confirmation sa ICC. Okay, dili na kuan nga. Walay warrant. Klaro na. Si Trillanes ingon na ay warrant. Ang ICC ni confirm nga na ay warrant of arrest. Bato kang Bato de la Rosa. Ang question na karon, valid ba na nga warrant diri sa Philippine jurisdiction? Straight to the point. Why lipod-lipod nga ang sinad? Dili valid. Nakasupak siya sa atong 1987 Constitution. So, ang ilang buhaton mo agis la og regular court. Kay bisan gani mahigala sa ako nang giingon kana mga divorce nga mga decrees nga makuha nimo gawa sa nasod dili na valid pag-abot sa Pilipinas. Lahi mga higala ang atong balao diri. Kinahanglan nimo nagduna kay recognition of foreign judgment. Moadto pagkakorte imo pa nang i-recognize. Iprobar pa na dito mga higala nga kana nahitabo gyud na decision nga ingon ni ana. How much more kining warrant of arrest nga mag-deprive ni sa liberty sa usa ka Pilipino? Unya, way lipod-lipod nga tubag ha. Even ang Rome Statute nitahod sa atong balaod. Nga muagi sa local court. Ang ato mahigalang Constitution under Article 3, Section 2. Klaro kayo mga sukid tig paminaw ang nakasaysay diha sa ato 1987 Constitution that even polo-size students nakahibalo. Unsa may gingon? Ang Article 3 Section, sikat man kanang Article 3, kay Bill of Rights man na. Ang Section 2 mga higala, niya namang Bill of Rights, giklaro, the right of the people to be secure in their persons, houses, papers, and effects against unreasonable searches and seizures of whatever nature and for any purpose shall be inviolable. And no search warrant or warrant of arrest shall issue except upon probable cause to be determined personally by the judge after examination under oath or affirmation of the complainant and the witnesses he may produce, and particularly describing the place to be searched and the persons or things to be seized. Straight to the point. Kana nga provision mahigala sa atong 1987 Constitution, naghatag ka na garantiya nga ang tao mga higala dunay kagawasan dili basta-bastang dakupon. Dili basta-bastang dakupon, dili pwede mahigalang dakpon ang tao nga way hinungdan mga sukid tig paminaw. Na kanang maghisgot kag warrant ang elements, ang requisites for valid warrant giklaro na diha nga nang mga provisions o base sa mga jurisprudence Supreme Court nga kinahanglan i-issue ka na gumikan sa probable cause o ang probable cause must be determined personally by a Filipino judge.
lain nga requisite nga kanang maong judge must examine under oath or affirmation the complainant and the witnesses he may produce. So, doon na mga higalay pag-determine sa probable cause to be determined personally by a judge. Of course, mga higala, Filipino judge, mga kagalaan, nga mutanaw, ana. Mo na nakabutang sa atong 1987 Constitution. Straight to the point. O kaning warrant ni magawas ito, lain nga korte, dili Philippine Court, invalid. Ilang buhaton, ila pa na pa-recognize dili mahigala sa atong Philippine Court. Ang problema kay diretso mang ila, ha? Murabag ka na bang pagyatak na sad ba? No? Ato punto por punto lang ba? Agila sa mo korte. Ha? Tahulan ninyo ang konstitusyon. Na anak mahigalas batakang malaod. Oh, wa man mga kaigalan ang ilab. Limang ka na mahigalang ginukdanay dito, senador imong gukuron mga sukiting paminaw, pero daghan ay purpose. Nga ila mahigalang ipada sa dahig si Bato, dili makabutar, dili ma-change ang leadership sa Senado, dili makabutar o maghatag o kahadlok pa sa ubang mga senador. Labi na itong giingon mga higalang huhungihong day nga ang sunod nga isuhan og warrant si Bungo. So ipadaan ni dito, so pila na ni mahabilin senador? 22 na lang. Ha? Ilang ilugon mahigala ang balik ang leadership sa Senate. Makakuha sa 12 ka senador, mamiras lang laing senador nga makakuha sa 13 nga numero. Og imo mapadas Bato dito sa dahig, unsa may bation sa mga senador, pwede nga mangisog sa samot nga, sige lang. Barog lang ta, taman sa ginhawa. Kalang uban na day, mga handok mo sa day. Ha? Ang mga hadlok anak makigalaan, gamitan yung pwersa. Inigamit yung pwersa, sila may administration, gamiton ang tanang pwersa, depende po na. Kaya na po mga senador mahigalang mo barog yung sa prinsipyo, bahalag mga magkinaunsa, barugan ko lang ni. Ha? So, kuhan pa ni sa mahigala, ang sitwasyon na mo ng tensyonado kayo ang Senado. Muna diha nga, doon ay confirmation dito sa dahig, nga doon nagi ICC warrant, kadto mga kaigala ang pag-voting na nga, i-declare nga vacant na, nakalusot na, dito sa Bato sa session hall, murag nawa mga higalas ko galingon si Soto kadali eh. Pag-voting ko, makatingog na yun. Tanawa na, balikan ko doon itong Joel Villanueva, niya hantod magbuta ni Soto. Nawa, obserbarin niyo Soto. Sige dong, niya totoo na gatos ang voting. Natay mga obserbasyon nga gihimo. Sige dong. Mr. President, may I be allowed to humbly move to declare all seats vacant, Mr. President? What does the majority leader say? There is a motion to declare all positions vacant in the Senate. Mr. President, under our rules that takes precedence, we'll have to vote on it. We'll ask for a roll call vote for the motion of Senator Joel Villanueva. So a roll call vote is in order. The Secretary will conduct a roll call. Senator Francis Pangilinan is recognized before. Because once we start the vote, we cannot recognize Yes, Mr. anyone. President. Just a clarification as to seats or positions. Are we speaking of all positions? The motion is all positions vacant by Which positions? Just for the record, Mr. President. All positions of elected of the leadership. Okay. Thank you. Thank you, Mr. All right. The Secretary will conduct a roll call vote. Roll call. Nag-roll call, tubag ka. The motion is to declare all positions vacant. A vote in agreement is a yes, and a no for the other side. Okay, pause ano? Go ahead. Pause ano? Siya man nag-instruct ha? Okay, so, doon na motion to declare all positions vacant. Uyon ba mo anang motion nga ibakante tanan or dili? Yes or no ra? So, tawgon mo nga yes. O uyon ka nga vacant. O tawgon mo nga niya, wag ka mo uyon no. Si Soto na nga mo nag-instruct, may wak makatubag na yun. Murag nawa sa mahigala, murag na, kuhan siya? Murag, nasyak pa siya sa mga panghitabo, mga kaigalaan ba? Sa, okay, si Bato mo nagtunga man nagkalit yun. Ato ni
di ka to katawa, may katalawa. Sa man nag-insa ka, yes or no? Mauro na ang kwan. Mauro na ang buto. O, yan sa'yo, pagsugod na dong. Sige dong. Roll call of members. Honorable Senator Aquino, Senator Cayetano Alan, Senator Cayetano Pia, Senator De La Rosa, Senator Ejercito, Senator Escudero, Senator Estrada, Senator Gatchalian, Excuse me. We cannot hear the votes of the people. Please rise and say your vote. Okay, pause. O, sana po nag-insa ka nga. Di ta kadungog sa inyong buto. Tindog o niya, sulti inyong buto. Ha? So, sa butos mga tao, kung pa siya sa iyang mga members sa Senate, kung pa siya kayo nga, di ta kadungog, iklaro ninyo. Ha? Pero sa siya na gitawag, siya may wa makabantay. Muragwa sa mahigala maka kuan pa man buang nga na hitabo ay mo na nakalit. Ya ato balikan mga kagala no, ato balikan. Sige dong, proceed dong. Timo. roll call of members. Senator Aquino, Senator Cayetano Alan, Senator Cayetano Pia, Senator De La Rosa, Ako Senator kayo. Ejercito, Senator Escudero, What? Abstain. Senator Estrada, Senator Gatchalian, Senator Go, Senator Hontiveros, Senator Lacson, Senator Lapid, Senator Ligarda, Senator Marcoleta, Senator Marcos, Senator Padilla, Senator Pangilinan, Senator Tulfo Irwin, Senator Tulfo Rafi, Senator Villanueva, Senator Villar Camille, Senator Villar Mark, Senator Subiri, Senate President Soto. No. Nalangan siya may nalangan mahigal tubag. Murag wa pa sa ka. Wa pa ka process, ha? Ata paminaon. Usalay ni abstain ani pag vacant. Yeah. Hello. 30. Okay. So kini pag ang unang motion to declare all positions vacant, usa lang ang ni abstain. Pero pag voting na duha na ang ni abstain mahigala. With 13 affirmative votes, 10 negative votes, and 1 abstention, the positions in all the positions in the Senate is hereby declared vacant. With that, Mr. President, may I move, therefore, to nominate Senator Alan Peter Cayetano as the new Senate President. Are you designating me as the presiding officer? Because I am, the position is already vacant. I think you must elect somebody to take the position. I'm no longer the presiding officer. So you designate a presiding officer. In the meantime, I Yes, suspend session. Ay lang pakipaluod. Tawa may gala. Arita sa sunod dong, katong sa kuan na dong, voting na dong. Kaya ato ni i-discuss mga kagalaan ni kuan. Ato sa kuan na. Ato ta sa sunod na katong pag-nominate na. Unya nagbutuhay na. The session resumed. May I herewith move and nominate Senator Jinggoy Estrada as the temporary presiding officer. Any objection? There being none, the motion of Senator Amy Marcos is hereby approved. Please proceed. Mr. President, may we also nominate Senator Joel as the temporary or acting majority leader? There is a motion by Senator Alan Peter Cayetano that Senator Joel Villanueva be made an acting majority floor leader. Is there any objection?
There being none, the motion is approved. Mr. President, there was a nomination by Senator Amy Marcos to elect Senator Alan Peter Cayetano to be our Senate President. And I don't think, Mr. President, that there's no objection, Mr. President. And so I move that we close the period of nomination, Mr. President. Is there an objection? There being none, the period, yes, is that an objection, Senator Pangilinan? We do not object because we do not have the numbers, but we would like to manifest our serious reservations, Mr. President, for the record. Noted, Senator Pangilinan. Okay, altas There sa is- buting ha, altas buting. Standby, human lamang sa pipila ka mga mahinumdanong pahinumdom kaya ito ning dugang nga hisgot karon. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, alitas tundugang hisgutanan mga kagalaan ang ilang voting miato sa balikan mahigala. Ang nahitabo dito sa Senate mga sukin tigpaminaw pag ginominate si Alan Peter Cayetano, nagpili sa mahigala ni Cayetano og ni Soto at aning hatagag pagtagad mga sukin tigpaminaw ato sa balik-balikan kadali kay hantod ron gahapon tensyonado. Una ta hisgot gahapon ato sa tuntong Lunes kay wa aton to matiwas da. Ato sa balikan mga sukid tigpaminaw beng. Asa naman tong voting dong? Dito na to sa kuan lang doon. Voting sige. Period of nomination. Is there any objection? There being none, motion is hereby approved. Majority Leader. May we ask, Mr. President, the newly elected Senate President to take his oath, Mr. President, and suspend the session. Mr. Session is hereby suspended. This juncture, I move that we reconsider the closing of the nomination of the Senate President, Mr. President, and we'd like to give the floor to Senator Ping Lacson. So move, Mr. President. We first have to act on the motion by Senator Joel. Is there any objection? There being none, motion is approved. Senator Lacson is recognized. Thank you, Mr. President. I move to nominate Senator Vicente Soto III to the position of Senate President. I so move, Mr. President. Is there any objection? There being none, okay, we now proceed with the voting. Dalawa na. There are two nominations, There are Mr. two President. What we will do now candidates is for conduct the Senate voting, presidency. Mr. President. One is Senator Alan Peter Cayetano and the other is Senator Tito Soto. Okay. Pwede na, mag-vote. Pursuant to Section 2 of the Rules of the Senate, we will now proceed with the roll call vote. Secretary, please. Roll call of members. Senator Aquino. Senator Cayetano Alan. Senator Cayetano Pia. Senator Soto. Senator Soto. Senator De La Rosa. Senator Escudero. Senator Escudero. Senator Estrada. Cayetano. Senator Cayetano Pia. Senator Gatchalian. Senator Go. Senator Hontiveros. Senator Lacson. Senator Lapid. Senator Legarda. Senator Marcoleta. Senator Marcos. Senator Padilla. Senator Pangilinan. Senator Tulfo Erwin. Senator Tulfo Rafi. Senator Villanueva. Senator Villar Camil. Senator Villar Mark. Senator Subiri. I would like to be an independent member of the Senate. What is your vote, Senator Subiri? Abstention. Senator Soto III. Cayetano. May we get the results, please?
Maragi sapot-sapot gisoto ini panahon na day. Bisa pa buta kay Tano, marami pinabunda kay Tano. With 13 votes for Senator Alan Peter Cayetano and 9 votes for Senator Tito Soto and 2 abstention, Senator Cayetano is hereby elected as the new Senate President. Okay, ato tanawon to mga nagbutar ha. Asan to mga pictures dong? Katong uyon, katong supak, o kiting ni abstain. Sige daw. Kini. Mo ni ang mga ni uyon ha. Cayetano ni. Mo ni mga buto ni Cayetano 13 votes. Ang tradisyon mahigala sa Senate nga si Cayetano ang butar ni Soto na padayon. Sa dangi pangutana sa Cayetano o kinsa iyang butaran sa Soto. Si Soto sa dangi pangutana ni bawas po mahigala nga Cayetano. Wala pa mo uli sa iyang kasapot. Ako lagi katawa may gala. Daw obserbahan bitaw ninyo. Nadugay sa katubag may gala katong Soto. Dugay niya no. Kalau na po may gala pagbuting na, simple mo na tradisyon sa Senate. Pagpunta na kay Tano sa Soto, Senator Soto. Pinahinay ba? Pero sa Soto, punta na, Soto, kita no! Sapot-sapot gilid taon mga kaigalaan, ha? Paminaw ko, sapot-sapot, di may galas taga NBI niya may kaon-kaon ninyo, wa mo ka, gukon, di ba to? Ang nagsulti mga kailan si Amy Marcos may nagsulti sad. Ato naman nag-play kagahapon yung sulti nga dito mga higala mga taga NBI nangaon sa opisina ng Soto. Kay matod pa may higala doon ay naka-sulti mga kailan nagpakitir man si Soto dahil ko no. Sakto mo sa gwardiya diha, sakto mo kaon mo kadakop. Sobrang kabusog siguro mahigalawa makagukod mahigalang bato kadako ng bato. Pero bato magod posible praktisado pag yapon nila kay PNP chief pa ini. Malagmit nag gym gyapon ba? Nya praktisado na ginagana yung mahigalawa gyud kaapas o sa tubig-tubig pa maayo ni mo duwag tubig-tubig gyapon. So aton tanaw ha, kini mga higalang mga nibutar. Oh? 13 kabuok. So pagbutar ni Cayetano ngadto ni Soto, bisa pag mo traidor Soto day, bisa pag mga Soto nga butal sa siyang kaugalingon. Sa to pa 12 na kabok ang butal na Cayetano kay Cayetano wa butal sa siyang kaugalingon. Iyang gihatag iyang buto ngadto kang Soto. Mao ni tradisyon sa Senate. Panalitan og gitraidor sang Soto, mga Soto nga butal sa siyang kaugalingon, ang may tabo adto, napo ra gyapon silang Soto. Mapildi gyapon daykin. Kay na naman sila number nga 13. Sumo na nga og ikaw may Soto para paghatag og pag-maintain tradition mo respetar kag butal po sa imong kontra. Mo na tradisyon sa Senate. Ay lapo kay pinabundak. Ay! Ato na lagi katawa mga sugid tig paminaw. Onya mo ni ang sa 13. Cayetano, Pia, mo na ko i-analyze sa una pa ha. Nga once si Peter mo ilang ibutang as president, mabira niya as Pia. Isip igsuon. Unya, kisa pa may laing mabira nila, si Villar, kanang duha ka Villars mga kaigalan, kay kini si Peter Day, kuha man ni, murag kauban man sa ilang partido yun, sa mga Villar, di ba? Kuha man ni sila, sa NP man ni Day, Nationalista Party. So malagmit, mabira, pero kanang mga Villar sa lagi, di na basta-basta nga kuan, duha ra ba na sa kabuok, mga sukid di paminaw. So, nabira naman duha ka Villars, unya si Loren Legarda nga iyang anak dito gi ayo sad mga kagalaan og tikdol-tikdol dito sa ubos balay Balauranan, medyo dili nimo masabot nimo nga kanang inahan mahigala mo gawas gyud pagka inahan dayken mahimo pud na imong anak dito gi kulatag maayo sa ubos balay Balauranan. So si Loren ni kuan gyud siya ni patigbabaw gyud manghigala iyang pagkainahan. So nakakuha sa 13 ka mga boto. Kisa may nahabilin mga kagalaan diri sa
nibutar kang Cayetano, mo ning musunod. Kini predictable naman ang daan, no? Asa man to sa si Kwandong, katong sa kang Soto. Kani ka Soto. Bam Aquino, Win Gatchalian, Risa Hontiveros, Ping Lacson, Lito Lapid, Kiko Pangilinan, Duha Katulfo og si Soto. Mao ni mahigala ang nibutar. So siyam ka buok ang nibutar kang Soto. Kini sa change leadership pa lang ni sa Senate ha. Duha ang ni abstain. Asam ning duha ni abstain dong. Kani o. Santo pa kini ni ang wa sila gibutaran. Si Mig Subiri ug ingon man mahigala si JB Ejercito. Kini si JB Ejercito matud pa sa iyang advertisement, JB is the good one. Pero kanang good one yung kadugayan ng JB, mubarog yung kadugayan JB. JB Ejercito. Kailangan mo, himo yung kabaruganan, adto ha, kay di pwede na magsigil lang kag neutral. Unya mo claim ka good one diha. Sikwati ka kadugayan, anak. Magsigag neutral. Mo, kuhan yung ka, kung sa imong gituuhan. O nagtuo ka karon nga, maayo ang administrasyon ni Soto, butar. O tanaw niyo maayo si Peter Cayetano, butar. Mag-abstain ka, bida. Playing safe bitaw dahi, kanang mag-abstain. Nga, alin ako sa tunga, anak. Wala ko'y badapigan. JB is the good one. Kanya, karon, kini si Subiri, kani ha, 13 kabuto ng daan, ang nakuha nila sa change of leadership palang daan. Ato na nag-forecast daan, inigabot sa impeachment ni Sara Duterte diha, ang tanan mga Pilipino nagtanaw, di lang kamo mga senador. So ayuhan ninyo, with due fairness, kay di man malikayan mahigala, mo convince sila or dili mo convince, dako pa man ang larisunon. Palibutan ta lang mo convince na, nga doon na mahigalay impeachment nga mahitabo. Kanidaan, mabasa na nimo more or less, nga dili gyud mga higala, lahi sa House of Representatives nga, zero si Sara dito dahil sa House Committee on Justice. Wag yung kayo nag-anan dito, kita mo, pag-voting mga kaigalaan, dito sa House Committee on Justice, tanan unanimous. But sa Senate, doon na mga higalay, numero dito mga kaigalaan, dili nimo ma-underestimate ang mga mudapig kang Sara dito sa Senate. Kaya kinigong impeachment court is a sui generis nga kaso ning maabot diha. Mutanaw sa ebidensya, but at the same time, mutanaw sa pamulitika. Amo na klaro-klaro ha. Real talk lang ning ato. Muna kinahanglan yun niya, kung doon na ebidensya ang prosecution, overwhelming evidence yun. Overwhelming evidence. Kaya nagtanaw man ang mga tao. Sumuayo ang mga senador pag butar. Kaya mga senador, ang mga tanaw ang ebidensya. Tanawan niyo klarong ebidensya. O overwhelming bang ebidensya sa prosecution, di tanawan gyud maayo. Kaya mga tao nagtanaw masad, musaway man ang mga tao bisag klaro mga ebidensya o mao gyapon inyong baruganan. Ang sa defense board, ang sa mga abogadong Sara, iklaro po din nga mabungkag ang arguments, presentation o mga evidences sa prosecution. Kaya once makahatag og daot mga kaigalaan, naapod mga higalay katarungan ang mga senador nga dili may makonbiktong Sara. E tanawon ko na mahigala, lahi mo ko na korte gyud nga regular court, tanaw sa ebidensya, ang regular nga korte. But kinigod mga higalang sa Senate, kini real talk lang ha. Mutanaw sa ebidensya, but at the same time, mutanaw na sila pamulitika, kay mga politiko na sila. Muna dawaton ta lang yun ang kamatuuran, anak. Dawaton ta ng kamatuuran, anak. Anak kalahi sa judge nga regular court, kay kanang judge sa regular court, mo decide na based sa evidence nga makita na timbang-timbangon ng ebidensya. Anyway, kanang judge may galawa man ay interest sa kaso indaykin. Di man parehan senador, sultil tag tinuod ha, imong ipindown si Sara, di na matanggal pagka-vice presidente. Di na kadagan sa 2028, kay doon na kay planong mudagan di ay. Ano nga gusto ka nga imong ma-disqualified si Sara na may personal interest ba? Kaya blanca lang yun yung pag-istorya. Ibutanta, kini si Risa Hontiveros.
Nagplano guning mudagan pagka 2028. So iyang ikabangga si Sara Duterte. Kung saan man ang kalakihan iyang banggaon Sara ng 2028. So iyan ang ipatangtang doon na sa personal interest. Oh, sa pikas nga habig po, panalitan ka na sa si Bonggosad. Mga Duterte, loyalist man sa mga higala. Ibubutar po nila Duterte dito. So, naabay mga personal interest mo nang kinahanglan ng ebidensya, i-overwhelm ni mo. Overwhelming yung evidence. Para mga tao nagtanaw masad. Both ang pikas-pikas sa nagtanaw, kini mga pro-Duterte nagtanaw, ang mga anti-Duterte nagtanaw sad. Muna nga, maingon po mahigala mga dumadapig Duterte, ayuhan nyo butarhan. Inyo ganay binuangan Sara niya, bantay lang mo inig-eleksyon. Mana mo sila. So, kanto po mga dumadapig mahigalag, suko na Duterte, inala po na niyo mga senador diha nga, ayuhan nyo ha, kay bisa pagdaghang ebidensya Sara niya, inyong i-absilto, bantay lang mo inig-eleksyon. Muna may tabo kay televised man eh. Labi na karon na ng social media. Muna may tabo ani, pero kung ang ebidensya gani murag, more or less na day, free sila nga mo himo og ilang judgment nga unsa ilang kalaki kay nga naman. Dili ba labig kuang-kuang ang ebidensya dili kay ligon. Ang mga senador ana makahimo-himo sa kuan plus mupatigbabaw mupatigbabaw man ang ebidensya pero mupatigbabaw po yung pamulitika. Kay pila gud kabok ng mga senador diha makagalaan nga re-electionist by 2028. Ha? Timan ina pila kabok ang re-electionist. Wa pay labot makagalaan sa kinini ang klaro naman na mabasa naman na. Ang tinuod lang ha, real talk lang mabasa na nimo daan nga mo konbikto gina kana Risa konbiktohon gyud si Sara na day. Bisag pagmingon niya wa man wa ebidensya mo konbikto na Sara si kwan Risa. Kana si Kiko Pangilinan, Bam Aquino, Tito Soto og Lacson. Wa na. Mabasa na nimo. Og ani po kas ka Duterte, mabasa po nimo kana si Bato, kana si Bungo, Robin Padilla, Rodante Marcolita. Kana sila ila po nang i-absulto Sara. Mabasa naman mo. So, tanaw ni mo kinsay swing votes diha. Kinsay mga senador nga medyo swing votes ba? Kana bang naniid pa ba? Ha? Pero kana na Bato, kana sa si Bongo, di na naman niid, automatic na mahigala nga absoluto tag ni Sara. Pero bingo po kag resound TV virus may po na, bisa pag automatic na sa daga, konbiktohon ni kita karon. So mo na nga numbers game kini. Numbers game. Ang impeachment makagalaan. Now katong duha pala na kato leadership pa lang to sa Senate ha. Katong duha. Atong basahon lang ning duha dong JBRC to katong duha nga ni abstain ba dong. Tanawa katong duha ni abstain dong names. Kini JBRC to o kini si Mig Subiri. Pulos ni sila mahigala nga murag playing safe ba. Ha? Kana mo abstain ka, kana mo neutral ka, murag kag playing safe ba. Nga okay ka sa pikas, okay po ka sa pikas, nana. May, minana ang mga tao, pag-abot sa magkalisod na dahil ka ng aktual naging magkalisod na, pagklaro sa baruganan, labi na kung magdesisyon na may gala nga, saman, kumbiktuhon si Sara o dili, di pwede man neutral, o tanaw niyo nga angay kumbiktuha. Pag tanaw niyo nga dili angay kumbiktuhon, barog yun. Yes or no, yung klaro. Dili kay, nakastunga-tunga na ka sa gray ng kalakiha, ha? So karon atong basahon ni ron. Kining duha asa man tan-aw ninyo. Kini JBRC to landaan, timan kini JBRC to mahigalan ni hatag ni announcement daan dai ingon sa daan nga ako di ko ganang impeachment kay nakasuway mi sa una ang iyang papa na impeach ba ya. Ang iyang papa mahigalawa ba katiwa sa iyang presidency og dili lalim ang ilang naagian ana. Matud pang JB. So malagmit kung imong basahon ni JB o walay laing pressure ba. Malagmit i-absilto Sara ani day. Kay daan naman sa ni isog statement nga di may ganahan ng impeachment. Kay naa may experience ana nga ang iyang amahan mismo na biktima anang gitanggal mahigala sa serbisyo og naapektaran sila sa ilang pamilya. So malagbit og atong basahon kinis JBRC to malagmit moabsilto ning Sara. Pero patakasayod yun ha kay basin pug presuron po ni Maes Malacañang. Unya good one ra ba ni siya kuno? JB is the good one. Klaruhan yung pagka-good one, JB. Ako, mawari ba ni JB na ko usahay ka ng may telebyo na to ni? O panalita, magkasuroy ka din nga ka ng di ko ma-influence Ako lang ni sultihan niya. O tanaw ni mo ang ngayon kumbikto ha. Ayaw pag neutral.
Pero dili ang konbiktuhon, i-acquit pod. Ha? Ayaw nakasduwa-tunga po bida. Ya, kini subiri, o sa may tanaw niyo subiri, taga Mindanao ra ba nila eh? Taga Bukidnon ra ba ni? I-absolto Sara ni or mukonbikto? Mo na dakong question. Kaniha, leadership pa lang sa Senado na, wa pa'y labot sa pag-convict ng Sara kaysa pag-conviction na lahi naman ang numero kinalan, dili man 13, 16 ang gikinahanglan. Atong balikan no totoo, duman lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Atong balik-balikan, may ganang tundugang hisgutanan ron. Mana ko gingon, kini si Subiri o kini si JBL Sito, basaha ko na ninyo. Basaha ko na ninyo unsay buto ani. Kini JBL Sito, daanan ning miingon nga dili isa ng impeachment kay ang papa na sa una na biktima na inana nga gitangtang sa posisyon man nang di sa ganahan. Daanan sa miingon ana, ikaduha re-electionist ni JBL Sito. So magbantay ni by 2028, mudagan panigbalik pagka senador. O di ni mo tarong sa impeachment, delikado ang iyang kahimtang ani. Og mapadayon pa ba ni pagka-senador or dili na. Pero mo lagi na, ang kanang pag-ingon nga ay kahadlok sa imong baruganan. O tanaw ni mo angay konbiktuhon, sara konbiktuha. O tanaw ni mo dili angay konbiktuhon, ayaw, kaya mga tao ba yan, nagtanaw ba yan? Ang mga tao ba yan, reasonable ba yan kayo? Ang kanabang mga tao nga, wa kadawat o malita ba? Klaro lang bitaw. Kanabang based on principles ba? Kanabang walay interest. Kato mga tao nga natanaw lang timbang-timbang, angay ba ning konbiktuhon o dili? Kasabot ba islapod? Di ni mo ma-underestimate ang mga tao eh. So muna nga mo, tanaw gyud ka, unsay ka matuuran, angayan dahil mong barugan. Kay magsalig ka mahigalag, dunay lain pa ganing hinungdan na, dili gani gikan sa imong konsensya na, dili gani gikan sa imong pag-evaluate na, dahil nakadikta ni mo og unsa ng kalakiha, naay nakapapresyon ni mo nganong kana may magibutuhan, diha na yung laay anang napita. So kinis JBL Sito, re-electionist ni. By 2028, mudagan pa ni pagka-senador. Timanin ninyo. Unsaon niya pagbuto niya, conviction ni Sara or dili. So kadtong mga suko sa mga Duterte, daghan man kamo diha, timanin ninyo si JB. Iya ganing absolto Sara, ayaw magbutan ng JB. Kadtong po mga DDS, o tanaw niya, konbiktoon Sara, suko mong JB kay mo konbikto, ayaw niya butari. Sa 2028. Straight to the point. Anak naman na. Kini si Subiri. Si Subiri may galat, taga Mindanao man eh. Ang say basan nyo ni. Mo, konbiktong Sara ni or dili. Ang iyang asawa day, congressman day po. Okay, congressman ang asawa ng Subiri. Damo nag-text na ko dili nga, congressman ang asawa ng Subiri ni kuan ko no. Ni abstain sad. So pareha lang baruganan Subiri. Dito sa Ubos Balay Balaoran ni abstain. Neutral ang asawa. Subiri po sa Senate, neutral po. Nagkasinabot ni magtiayon niya, neutral lang ta. Neutral lang sa duha. Pero doon na nangutanan ako, asa naman ko ng mga tulfo, nga isog man tani. Ay, muntag sa akin mga tao po, no? Kuhan kayo lang nga. Sige lang, mamanang kang tulfo, sad. Ngayon nga mga isog man lang magtiayon, mag-away. Ila po na, dapoy uban may galang o ka na mga ginagmay lang ang mga kaso ko no. Karon na mga dagkong kaso muragwa man, mga hilo man. Labi na flood control. Mo na ila po ng kuan baruganan. So, pastilan mahigala, no? Unya, hay, pastilan. Mo ni, ang duha. So, og ibutang ta kining duha mahigalag, di ni mo absoltong Sara, di ni mo konbiktong Sara, maglisod sa kuhag 16 votes. Kaya ang pagkonbikto mahigala, 16 votes may kinahanglan. Kaya 2/3 votes man. Pero mo na ginagingon, depende pa nas pressure. Kung ta kasabot sa mga klasehas, pressure ang ihatag ana. Pero mubalo gini mga senador, kaya ilang manghuna-hunaon sa pressure or di na ka mas senador, manghuna-hunaon sa nimo. O gini JBL Sito, manghuna-huna man siya, unsa may imong baruganan, klaruha gyud pag ang imong butaran nila, og angay konbiktuhon Sara, kaya na ebidensya, konbiktuha. Og tan-aw nimo kuwang ang ebidensya, ayaw konbiktuha. Kay pamulitika ran tanan. Otherwise, magunahuna man ka, basig manundog kang Trillanes, hindi na gimudaog, bisa ganing dagag mayor, wa, yun. Imo
lang hunahunahon og mayo. Amot budagag kapital Sulianes budaog siguro. Ato ni agi kato katawa ni Mahigala. Ang 2024 statement nila, Senator Juan Mig Zubiri, mi-admit nga, mura medyo alanganin sa impeachment. Unya ang iyang asawa sa 3rd District Representative Audrey Tan Zubiri, mi-abstain from voting. So priya sa baruganan dito sa iyang asawa congresswoman, abstain. Siya po sa Senate, abstain sad. Pero ang tensyon Senado ron, grabe paghapon kayo kay kagahapon lang daan, singgitan Mahigala ni Kiko Pangilinan si Ruben Padilla. Mo nang gaaway sa dito Mahigala, grabe emosyon. Tensyonado pag yun kayong Senate Tensyonado pag yun. Ano ato paminahon kadali unsa ni ilang debate mga kaigalan? Sige kuno dong. Okay. Senator Pangilinan, Senator Lacson gave several privileged speech, even if the matter was already referred to the committee report. I understand, Mr. As a matter of tradition, I understand, Mr. we allow that. Ginoong Pangulo, pinilapas yung warrant of arrest kagabi lang, tapos na tayo dito. I Yes, that's why understand. this. Na sinabi po na yung warrant of arrest ay tunay. I understand, Mr. President, and therefore I'm appealing that perhaps this matter should be tackled in the committee rather than in this in plenary, so that we can address other concerns, Mr. President. The appeal- And the for the appeal- record, Mr. Paano natin pag-uusapan yung ibang... And for the record, Mr. President, I still have the floor. And for the record, Mr. President, we voted against resolution number 44. So to say that we have this resolution. Isog ni mga senador mo tagdugon biklulono ni mga utok. Dali kayo Mahigala mabikil ang mga senador kalong panahon na Mura di pwede magsamok-samok kalong panahon na. Standby sa kadali Mahigala to si padangat ng pipila ka mga mahinungdanong pahinomdom. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Kadto sa balik ka gamay dong mura to ni taas ang tingog ni ni Pangilinan. I still have the floor. Inaana burag suko kayo. Burag na emosyonal lagi kayo Mahigala, tensyonado kay Senado. Balik ka to gamay dong. Kani. In this in plenary, so that we can address other concerns, Mr. President. The appeal- And the for the appeal- record, Mr. Paano pag-uusapan yung ibang... And for the record, Mr. President, I still have the floor. And for the record, Mr. President, we voted against resolution number 44. So Okay. to say that Sa mo ni Mahigala, initay mga kaigalan. Pero pagkahuman, idool po sa Pangilinan ni Ruben Padilla og ni Lamano. Wa po Lamano Ruben. Sports lang. Asa man to lang paglamanuhay dong, bebe? Asa man to, be? Lamano lang gamay. Wani dool ba siya? Ay lang yun sumbagay ha, ay lang yun. Ayun na, hinahinila na. Wala natatakot dyan, ha? Dapat mapatungan si Lito Lapid pala na yung magkasaga. Ay, nahinay lang.
Nagkainitay. White type meron yan. Nagkainitay mga senador. White lang ang record kapag nato kay Semen. Hindi na meron ang buwa white kasi Kanay mo ni. Mo ni ang lain niya version dong. Kana gilaman no man siya ni Kiko. Oh, wala. Laman no ta kay nagisinigi tay ta ganina. Kanina ko may galam mo si Sharon Cunita may makapalamano ano siguro ng duha. Kay kini si Ruben Padilla dunay duha ka mga movies ani kaniadto nga iyang partner si Sharon Cunita. Sweetos Inday Ken ani galiniya kay muraga usa sa mga fans ni Sharon. Kung mga kanta Sharon Cunita makuha magin Inday Ken og mag-video kina. Asa tayo Unexpectedly Yours o saka romance drama katong ilang si Ruben Padilla o si Sharon Cunita kani unya kani maging sino ka man so kani maging sino ka man si Sharon o si Ruben mo man nag-uyab ani sa salida ra guni hindi po ningon magsilos po si Kiko po. Maging sino ka man. 1991 ka na nga, comedy action, nga movie. Kani, duha na kabuok. Ang iyang, Unexpectedly Yours. Si Ruben Padilla o si Sharon Cunita, ang sabay istorya. Basta kining maging sino ka man, murag na sila man, nag-uyab ni sila day. Nagka-uyab ni sila ni Sharon at the time. Niya, anindot pa na ilang, no, ni katong paggawas anang kanta kay nga maging sino ka man, no? Sa tong ko na ikaw katahi ko no dike katong maging sino ka man. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan mo na no. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Asa to sunod lagi? Sa to? Murag bayan mo kantay na si Idol Boyki. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan, tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig, wala akong pakialam. Basta't mahal kita, kailan pa man. Ikaw na, at kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Sukos Kiko pagilinan ng kantahan. Memorize ko na ni kasamang Jesus Minya, asa ni Inday Ken galiniya, mahal kita, basta't mahal kita, iniisip nila ay hindi mahalaga. Pasensya na walang tingog nga more or less sigid mga kaigalaan, ha? Hindi na ako may kinalali si Ruben Padilla, Kiko Pangilinan gahapon. Initay gyud, kay initay pag humag initay hapit mo subagay, ha? Murag si Sharon Cunita nga magtan-aw inay murag si Sharon may makapalamano ni paglamano mong duha niya kay kinini ang kuan. Total pariha man tanan din hinga kuan. Dunay mga pinagsamahan ani.
At lagi katawa mga sugid paminaw. Kung pidang gubuta ini kalaga. Emosyonal ang mga senador. Emosyonal, no? Si Ruben Padilla sad emosyonal, si Kiko Pangilinan emosyonal. Mao tong pagduol pang Kiko, nanuol po ba mga senador? Nabalaka po may gas Jinggoy ni Duol Jinggoy. Asa tan-aw ko dong paglamanon la dong, mo ni dong no? Paglamanon sige ko no, ang video ko no dong, ano? So Duol Jinggoy kilisod man. Oh, ano man sa mo dawat sa kwan. Paduol Jinggoy, paduol si Peter, paduol po si Bato para makatabang sad. No? Kaya mula mag-init naman kayo. Barag subagay man. Si Win Gatsalia, nagpalikod lang. Pero way problema, kaya namas lito lapid, maluwas na dayon. Ato lagi kato katawa, mga sugid tig paminaw. Porbida. Aron sa tama, higalang. Ato sa nitagag, pagtagad, mahigala. Stilan. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.